Ang Safe Conduct Pass magsilbing sa iyong pinaskuhan alang sa 24 ka mga kanhi rebelde nga misurrender sa mga sundalo nga usa-usa nilang gidawat atol sa joint awarding ceremony sa headquarters sa 58 Infantry Battalion sa sitio Magbanday, Poblasyon Claveria, Misamis Oriental. 20 ka mga recipients nga kanhi rebelde misurrender sa pwersa sa 58 IB ug upat misurrender sa 88 IB 4th Infantry Diamond Division. Ang Local Amnesty Board nga nakabase sa Cagayan de Oro City ang nangulo sa awarding. Si Kasyagi, kanhi Secretary sa Sub-Regional Committee 1 North Central Mindanao Regional Committee ang nagpasalamat sa gobyerno ug sa AFP sa ilang nahuptan nga Safe Conduct Pass kay paagi kini aron mahangop nila sa hingpit ang iyang pamilya ug makapursige sa panginabuhian nga dili mahadlok tungod sa ilang mga nahimong salaon dihang anaa pa sila sa kalihukan. Nagpasalamat sab si Brigadier General Consolito Yekla, ang Assistant Division Commander sa 4th ID sa Amnesty Board nga naghatag og kadasig sa mga kanhi rebelde nga magpadayon sa ilang kinabuhi ug giengganyo niini ang mga anaa pa sa kalihukan nga mobalik na sa sabakan sa balaod kay andam motabang ang gobyerno. Atol sa awarding nagpasalig ang Department of Agriculture ug Livelihood Assistance sa 24 ka mga friends rescued nga mohatag og napulo ka kanding, 5 ka baboy ug 50 ka manok aron makasustener sa ilang gikinahanglan. Peng Alinyo, Newsline Philippines. Stay safe.